Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 1 sa bulan sa Mayo, tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 14, bersikulo 7 ngadto sa 14. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinud-an, "Karon nga nakaila na kamo kanako, makaila usab kamo sa akong amahan. Og sukad karon nakaila na kamo kaniya, og nakakita kaniya." Si Felipe miingon kaniya, "Ginoo, ipakita kanamo ang amahan ug igo na kanamo." Si Jesus mitubag, "Dugay na akong nakig-uban kaninyong tanan. Unya wala kapag gihapon makaila kanako, Felipe. Ang nakakita kanako, nakakita usab sa amahan. Busa nganong nag-ingon ka man, ipakita kanamo ang amahan. Wala ka ba mutuo, Felipe, nga ako anaa sa amahan, og ang amahan ania kanako? Wala magikan kanako ang mga pulong nga gisulti ko kaninyo. Ang amahan nga ania kanako nagbuhat sa iyang kaugalingong buluhaton. Tuuhin ninyo nga ako anaa sa amahan, og nga ang amahan ania kanako. Kun dili ka mutuo sa akong gisulti, panuo kamo kanako tungod ni ining maong mga buhat. Ang tinuod mao kini, ang mutuo kanako magbuhat sa akong mga buhat, ug magbuhat siyag labaw pa niini kay moadto man ako sa amahan. Ug buhaton ko bisan unsa ang inyong pangayuon sa akong ngalan, aron himayaon ang amahan pinaagi sa anak. Kun mangayo kamo bisag unsa sa akong ngalan, buhaton ko kini." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.